Ate, asa mo ako duha manghod ba? At ay, duha. Uy, dong. Agay! Ari sa mga bi. Batay yung balay ha. Asa man ka malakaw, te? Naman jud ko baga. Guys, simbuta. Inya na lang ikaw only. Ay, taganita mo, tag-50 mo. Oh. Na, kuha na, basta bantay yung balay. Ay, di yung biyahe. Sabot lang ako. Ato na ko. Wag madag kayo. Laaya gid ra na wala ra basketball rin way no. Wala pa eh. Udto pa kayo. Kung saan pagpuno nga init kayo. Hapon na sila. Mari to si Bay Damaslo. Damaslo oh. Ato pa Ay, butan. ana biton niya magduwa tag basketball. Tulo-tulo ba? Nung pagtulo-tulo. Kasi Karon paldo ba? nam ki kwarta dira. Na Ana ada ki kwarta dai. Ay, wag ni palibak si Bay Damaslo. Oo. Hoy bay. Wag ni mo ron. Asa ka? Unsa ka atters na? Ako'y kabagat ha? Manong tag-basket ay tulo-tulo ba? Pas na sa ko ano kay bisag nga akong kabagat ito nagawa na to paabot. Sweet agi niya dadam kag buwak. Okay. Nagkakao pa. Bag-uhay ra gid mi nakakuan. Anya Sure, nakikutay nagkala? ka. Nga uyab mo? Nakikutay ka hatag siya. Oh, kaniya lagi ko'y Nya, kapalit kung mo. mangayog auto, nakikatag. Agoy, kanira akong buwak ihatag siya ha. Nya, ang buhutan nakikita na ba mo na? Oo, sa Facebook. Mo gali magbagat mi ron. Kani sa personal ganino, no? Di ba sa personal bigi dapat magkita di Bitaw. sa Facebook eh, basig scam na no. Ska bayo pa. Mo gali magbagat mi ron no. Mayroon bro, basig na miss siya kasi mong chicks. Bitaw. Namiss siya ba? Kagwapa sa akong chicks niya, maamis siya ko. Si, adto sa ko, bisag, nabaw na to paabot ang akong kabagat ba? Ako ni mo eh. Eh. Adto sa Bapa din na uyab ni mo. Wapa. Ay, ito to sundan na. Lagi. Sundon kay bisag. Basig gwapo to ba? Tara. Gaya sa akong kabagat. Uy. Matutay. Murag, duhan ako ka oras ari ba? Magubat lang gaya niya akong beauty ron. Akong kabagat, di pa maabot. Hala, asa na ka? Uy, napos pinasaag. Ito. Daganda kay iro maagian. Yes ya. Hala, uy, langayan ka ayo. Bantog, di wa may palakwa kay nadi si kabagat. Waon niya. Uy, dong. Yapas lagi ka. Lapas ko. Lugoy mo kay ka. Uli dito. Asa yung mangod? Ambot, asa ron? Nilakaw, uli dito. Imuha na. Bahin mo si mong mangod ha. Ah, Okay, adto. Lo. Kinsa man tong hana uy, adik mo kay nagraw. Dong atong kabagat wa pa naabot. Naara pa pud abot ari adik ignaw. Asa ka ro bagat no? Kinsa pud kaning bayhana na adiri no? Naang po diri sa among abutanan? Tigo pa habot. Bayhana mo ra mag-abot. Mao din yung uyab eh. Kapo. Gwapa begini palit mo na. Mo ni uyab. Bayo din na de. Buti na Long hair lagi, long hair. Naw na uy, naglug na ko. Nang pagidaan mo ra nag-abat. Gadiin gid bayhana. Isa buang ni ba? Pasilong lang diri kay init kayo. Ako ni doon. Asa di ka ni doon? Ano man? Ari po kayo, nalagay ko na ko yung kasugat. Nadi kay kasugat eh. Ikaw, naman sa kari. Napag kay kasugat. Yakin sa dyan mo nga di ay. Dumuslo. Ah, Ikaw unsay nga nimo? tinay. Ikaw distinay? Diyaan man ka oy. Sa Ano man? sa Facebook gwapa kay ka. Sa personal, hala, naman man di kag abat. Ikaw man gani. Nagyaan po kay ka. Sa Facebook. Look like mo si Jungkook. Karon, mura makagkukok. Ari ba? Ari, uli na koy. Ari mo. Bay, tabang bay! Bay! Tabang! Ano mo? Bay, gigokon ko gabat! Agay! What's up mga ka-gym sa job? It's time to shout out now. Shout out to ni Stephanie Orango. Shout out po kong El Tiger Striker. Og shout out po ko ni John Mighty Sinanggote. Salamat kayo sa pag-support sa mong video. shout out day ko ni Jasmine Inurango. Shout out po kong Ronnie Gopyog. Shout out po kong Sander Book. Shout out day ko sa mga pamilya. Shout out ko ni Joshua Orango ug si James Orango. Shout out day ko ni Teribol. Don't forget to like, share, and subscribe.